Ngayong hapon mga igsoon. So, ako lang to bagon ubang issue. Normal mo guna, nga dahil di mo tuo sa imo. Sa una, tinuod itong giingon ni Brother Tapdasan, nga grabe ito nga kaulit. So, kay dunay nahitabo nga dili maayo sa kuha. So, amugod mo kay balo. So, mautong naingato sa una na SDA ko. So, daghan mga pasangil. Pero okay na to, kalimutan naman ako to. Mabutong nangumpisal ko ni Father Bernard. Gipagawas na ko tanan akong mga pagmahay sa una. Ina, motong nakalimot. Motong gikalimutan na ako. Motong naghusay dito sa confession. Nangay ko pasaylo sa pare. Kanang atake ni Brother Stalwart, bikil naman ta, sukat pasuna, di man kaganahan ako sa iplam pata. Daan naman kitang bikil. Mo lang ang imong tira sa kuha, nga na, may problema na ko na, Brother Stalwart, no? O dili ka mo tuo sa kung pagbalik, niingon kag allowance, kung tinuod ng imong giingon, 20,000 ang bulan, so una-una, gibiyaan ko na. Kung tinuod ng imong istorya, opo ko moabot o 20,000. Pero gibiyaan akong tanan, mingon kag nihawa ko sa isay ka ng load. Wala. Istoryan ta ka Stalwart. Tanang atake nilang Mitchell, wa na mudulot sa kuha. Palangga kay ko nilang Pastor Chris Bacalare sa ubang mga pastor. Wala na may tabo sa kuha ng imong giingon. Anang luod ko. Actually, nga ni mong ni Brother Stalwart. Diha sa GC sa 3 media mubadlong manggug ko kay kasagaran manggo diha sa among GC pag nanagis GC pag na di ganahan libakon ultimos Pastor Bacalares ilan ang libakon ilan ang awayon mo na tinuod. Shout out po diha attorney kay shout out manto ko ron nag-live sa ko kadiyot. Sige. Shout out ni dia attorney Paisiones. So sa atong buutan ni Higala so mao nang nahitabo diha mga igsuon sa ato diha sa 3 media sa una na mga badlungon mo nako para sa plamba kung naay dili magpatuo badlungon ako mo nang naay masuko so mo nang masuko sila sa kuha kaya ako manggibadlong pero wala man ko sukad makigmakdivate nga gipangasab-an ako na sila wala man ko makigmakdivate ang akong hinumduman nga nagmakdivate me sa SDE sa una si Pastor Chris Bacalares katong ilang debate ni Father Darwin usay silang John Lloyd mao naman akong gimakdivate nga tudluan ng unsay mga pamagi pero uban ana wala mo ko makimag-debate tapon kanang uban diha na GC kay magkumpol na sila sa GC magnilibakay libako nila ultimo ang mga pastor libako nila kay ubang mga 3 media diha wanay respeto sa pastor mo na tinuod ako mulaban ko sa una nila kay maluoy tanang libakon so dili na mao ang story Stalwart pero respect ta kana kay bikil manggunta gihusay kita ni Brad Fernand daan na tang bikil kay sa una ang akong grupo sa social media sa CFLAM imo nang giatake imong gipanganlan imong gipangbirahan ang akong grupo sa 3 media aw sa CFLAM sa una bikil man tadaan god mo nang di kaganahan sa kuha pero pasalon ta ka kay sonto man dili man ni personal ato mo nang una-unaon nimo kung tinuod ng imong gipangistorya gibiyaan ko na tanan back to zero ko karon kaya ko man na Stalwart nabuhat ko man na sa una tinuod tong giingon ni Brad Tapdasan nga grabe lang yun nga kasuko akong gibati sa una kay dunay inhuman nga nahitabo sa kong pagkatawa mong kumasayod ug unsay nahitabo niya dili na po ko gusto mo tira atong akong gikasiluan sa una kay lisod naman
No, mao na akong ika-istorya, dili na ko gusto mandaot, pero diya sa SDA, labi na diya sa kung nasainan, wala ko'y kontra kay mga maayo kay sila sa kuha, palangga ko nila. Wala ko'y ikasulti. Mga maayo ng mga tao sa kuha. So, ang mga SDA, girespetuhan ko nila. Diya sa siyukon, mga maayo na sila sa kuha, palangga ko nila. Waon pa manggali unta ko, napamanggito nag-ingon sa akong kuhan nga. Di unta kamuhawa kay kwaon pa ka unta sunod. Mao nang saktong giingon ni Jumel Tapdasan nga nang luod yung ko atong panahon na kay doon na inhuman nga nahitabo sa kuha. Grabe nga kasuko akong gibati. Pero wala na to, gikalimtan ako. Ang ako lang explain lang, Brad Stalwart, ayaw pagpataka o istorya na. Kaya kabalo ko ang nangmira nimo sa kuha katutong mga 3:30 nga gipangasab-an ako sa kuan. Kabalo ka unsa na nga kaso? Katulang kaso nga katubang gipusil ang SDA nga ilang gidamay gipusil butaw tos Mindes o mao na nga kaso nga gipamadlong na ko ang uban. Kay patis Pastor Chris i-appeal to nila sa sa katong namalit og tag 500. Mao biya kung gipangasab-an. Nangasuko din sa ako ang uban, mo tong ila kong gitirahan. Mo na tinuod pero ingon kag kanang nangluod ko sa SDA, kinsa may kontra na ko sa SDA nga akong pangluodan nga mga buutan magay na sila sa kuha. Wala ko kay numdum nga na SDA diya sa sukon mga maayo kay sa kuha. Never ko nila nga gikuan. So unsa may akong pangluoran nga muhawa ko sa SDA kay mangluod ko? Wala. Kana imo Stalwart balo ko ana. Bikil ta sukad pas una panahon pang Pernan. Ako pa'y Vice President sa IPLAM. Bikil ta dili na nako istorya unsay atong ibikilan kay kapoy naman na personal naman na. Ako lang ipasabot nga bikil ta mo nang di kaganahan ako. May problema. Imo man ang personal opinion nga dili kaganahan ako. Respetuhan ta ka ana, bro Stalwart. Pero wala na gyud kay mahimo kung mubalik ko sa Katoliko kay nakabalik naman ko. Bisa pag unsaon pa ko nimo kay humanag ipakumpisal na ko sa pare. Wala man kung ka masayod kay dili man kung ka. Actually, you are not totally a born Catholic. Lisod ning born Catholic ug nagdako po ka sa gitawag og doktrina. Una-una Stalwart, mga 18 years old pa ko, I was a Catholic faith defender. And I was educated about sa church magisterium. Mo nang swito kay ko ana. Mo nang kabalo ko ug unsay church magisterium. Di pa man siguro ka ka-explicar anag mayo, pero kami explicar na muna. Wa pa ka masiipdi nako. Ga-debate nako during 1995. Radyo pa mi atong panahon na. So, tinuod na atong panahon na katong paghawa nako. Nagidako nga bikil ato. Bikil gito dito pa ko sa Katoliko. Dito ko sa Katoliko nga nibiya ko. Bikil gito. Duha ka tao ang bikil ato. O dili na ko pwede isulti ang reason kay mga ungkat na pod ang angay mga ungkat. Mo nang kalimtan na, mo nang gikapoy ko ba kanang imong nay nagchat nimo mga 3 media man ko nang badlongon ko danawag ang record na 3 media. Ultimos Pastor Chris Bacalares libakon. Ang pagbalik na ko Stalwart usara di ko parehas ninyo dagan mo reason. Bisa pag unsaon pa nato og supak nga ang Katoliko sayop, ang Katoliko nagtudlog sayop. I-trace gali ang history sa Christianity. It is throwback. Mo throwback gina kang Martin Luther. Pag throwback kang Martin Luther, diya nagsugod ang Protestantism.
Kung walay Martin Luther, walay Ellen G. White nga motunga, walay Felix Manalo nga motunga. So kung imong tan-awon ang history sa Catholicism o sa Christianity, mubalik yun ang mga Protestant through the Roman Catholic Church. So mao gina ang tinuod stalwart. So salamat, ako lang ning ikuan ani kay dugay na ko gusto mo balik. Sakto tong gingon ni Brad Jumil Tapdasan. 2 years naglisod ko og balik tungod kay napamahal sa kuha ang mga SDA kay buutan kay sa kuha. Wala ko'y pagmahay bisag usa sa SDA ng Pastor Dalid. Wala ko'y pagmahay nila. So mao na ang tinuod na ko'y gibasa mo yung suon din yun. So mao na tinuod mga igsuon. Salamat kay ako dili gyud ta ko mo live kay kapoy kay badagan masakitan nga mga amigo. Nagpalayo gali ko sa Mindanao kay di ko gusto kay na mga sakitan yung mga amigo. So mo na tinuod kung dili mo ganahan nga nibalik ko may problema ko di man magsakit akong atay ninyo kay inyo man ang katungod na amantay conversion kada usab di mo motuon ako, that is your opinion. So basta ako wala ko gipangluuran sa 3 media bisag usa ka buo. Ingon si Gabriel Sinisa nabikil wala lagi ko mabikil ay kan Jerry minor man kayo to nga bikil kang Jerry laing nag-amigo na may Jerry nga mabikil mo kong Jerry kato lang nga issue. Sa tinuod lang, desisyon ni Jerry Laing, iya na itong gihimo para mauli as Mitchell. Actually, wala man ito ma-approve sa board. Tinuod na siya, bikil kong Jerry. O nabikil kong Jerry, dugay na ng issue. 1 month na nakapin, na karon palugar kumawa. So, dili na mao'y bikil. Sa tinuod lang, wala ko mabikil ni Jerry Laing. Kay amigo kay min Jerry, until now, palangga kong Jerry, wala may mag-away. Nga kanang away nga personal. So kabalo ko kinsa mutira na ako diya sa 3 media, daghan kay akong mangalan. So mo nang wala mga igsuon. Akong pagbalik sa Katoliko, kinasing-kasing ko ni. Kay tinuod man na kana bitong magsige kag pangatake o nang imo pong konsensya sige pagtuhog nimo, sige kag tira pero luyo alang tanan sige po ka ginuktok, diba? So lahi mong sa ako lang I was trained by the Catholic Faith Defender and especially sa EPLAM by Fernan Presillas. Sa una pod na estudyante po tagamay sa radio program ni Atty. Bacalso sa nag-eskwela ta dito sa Cebu, dugay pagtas ang kuyog-kuyog niya o kangsok. Kunya diyas Cagayan na train tag maayo mga igsuon. Mao nang bisa pag unsaon sa kunsaon ako madipinsahan manimo gamay pero ang doktrina sa uban pero maglisod gyud ka ug guba gyud sa whole structure sa Catholicism tungod kay ang Kristyanismo mubalik gina sa iya. Walay Kristyanismo nga nag-exist nga dili mo balik sa RCC. Sige kuno be, i-trace kuno asa gikan ang laing-laing Protestantism. Diba, mubalik man gyud sa Catholicism. So naa niya ang gitawag og truth o dili mo ganahan sa ako, walay problema. So nigawas na lang ko sa social media tungod kay mao na ningon po si brother Passion isguti ang mother of God, brad. Isgutan ko na bro, maghimo ko og tema dili kani. No, dili kani. Kay lain nga isyo ato din eh. So, nga na rin mga isuon. Kinsa mo ko nag-offer na ko? Be,
wa man ko sweldo diri sa Katoliko. Kabalo man tana. Kinsa man kuno magsiip di nga sweldado. Ikaw Fernando Cafil gi makita kuno tabi. Ani kuno dinhi sa kuan akong nahimutangan. Sige kontaka kuno ang mga pangutan ako no silang RR kung naba ko'y sweldo. Pangutan ako no si Sister Josephine kung naba ko'y sweldo. Mapagano di man pagano ang Katoliko. Giingnan lagi ta ka nga ang Catholic Church bisa pag unsaon lagi nato og pamakat kay mubalik lagi ang history. Si Ellen G. White ang mangikan, di ba Methodist? Ang Methodist sa mangikan, di ba pari ang founder anak gikan sa Katoliko. Mubalik lagi ta sa Katoliko bisag unsaon pa nato pamakat. Tanawa ang history sa Kristyanismo mga igsoon. Si Felix Manalo gikan sa Alliance antod na SDA. Tanawa ang history sa Iglesia ni Cristo. Bisag kung saan mo mubalik sa Protestantism. I-trace na po ang iyang gibalhinan. Mubalik sa Methodist, si Ellen White nga diya sa nagikan. I-trace na po ni mo ang Methodist, mubalik sa Katoliko. Paghilom niya, Peter Pindon, wa magay kakadaog og debate bisag kanus usaw mo po ni mo. Bisa pag di magay kakabalo mo moderate. O sige be, Peter Pindon, ako kuno'y pamatuod sa Mother of God, ikay supak. Ipamoderate na tong gapo. Kaya may ni si Eugene Gapo, maayo ni mo moderator. Ikaw di makakabalo. Umagay kakasabot o kung sa'y categorical syllogism. So, nga na lang mga igsoon ako, di na ka, maura to ako So, pareha anang kuan. So mao na siya nga mga ilang ko pasaylo. No, mga ko pasaylo lang sa mga SDA nga nasakitan sa akong gihimo. Lisod mo guning konsensya imong kontra. Kapoy ba? Pasalamat gyud ko ni Sister Josephine, among advisor sa CFLAM sa una. Kay mauna sa igiya nga nakabalik ko sa simbahang Katoliko. Walay gibayad nako si Sister Josephine Madrina. Hagas man ko bayaran ni Sister Josephine. Be. So mao na mga igsuon. So mga ilang ko pasaylo. Og dili ka ganahan po nako Mother Stalwart, may problema na. Dili ka importante nako. Kaya ang importante nakabalik nako. No tinuod dagan nga sakitan. Wala ko ilain kanus ako muhawa kay damor ko magdugay sa SDA kana bitong murag nahigugma na ka sa ila ba kunya kaya kakonsensya po ko kay sige na kong atake sa Katoliko niya di na ako matulon ang akong mga gipangbira. So mao nang nangita ko pamagi ang Ginoo, nangita po pamagi. So gihimong instrument ang madre nga Sister Josephine o si RR. Unya dayon katong parente nako nga si Puentes o pangutanan ninyo na sa Carol Juanes Puentes kung nabay gibayad nako ang Katoliko. Pangutanan ko ninyo na silang RR nga kauban ako sa CFLAM sa una. Kabalo mo kinsa nagpabalik nako nganong nabalik ko sa safety nga sa Katoliko nga gusto na kumubalik tungod nilang RR o Sister Josephine puro na mga dili na mga sapian, dili na ilado. Sister Josephine ordinaryong madrera na. Si Carol Juanes dili na sapian. Puentes ako ng pariente nga medyo layo-layo na. So sila mo'y instrument of God nga makabalik ko sa Katoliko. Pero kanang miingon mo nga gibayaran? But lang, asa mo nanguha ana. Inang luod ko sa 3 media. Gamito ninyo sa Jerry Laik. Mabaw kayo na nga reason. No? So, ako dili na lang ko mabasa. Dili ko manaway sa SDA. Inyo man na amay. Lisod man po nimo natangtangon sa SDA kay ila man ang pagtuo. No?
na nagmata naman na sila sa Sura Eskriptura. Kita nagmata man ta sa the three source of doctrine. Doctrine of faith, the source of faith. Tulo man atong gimatan. Kaning gitawag og church magisterium, aw kaning gitawag og Bible tradition and church magisterium. Balo man ta na. So, mara na mga igsuon, dili na lang ko magdugay kay damor ta nga magdugay istorya, damor nga daghan masakitan. So, mara na ako ang unta, muhunong na mo, labi na ka stalwart, bikil na to na personal doy. No, kay nagbinirahay ta sa Facebook sa una. Unta, dili nimo i-appeal ang personal nimo nga kasuko sa kuha. Balo man ko. Naigo na ko ang imong ego. Naigo po nimo akong ego. Dugay na ni nga bikil. Oy, mga opisyal pa ta sa Iplam sa una. Ang kadaot lang, di ka kabalo mo pasaylo. Ako dugay ratakang gipasaylo. Pero ikaw, di ka kabalo mo pasaylo nako. May pagmangumpisal kas pare istalwat kay Semana Santa karon. Ako gikumpisal na ko nas pare. Naatol po sa akong paghawa Semana Santa gyud. Mo sa hinuktok kay Huwebe Santo ko. Istalwat. Mga Merkulis Santo. Nangay ko pasaylos pare. Pasalamat ko kay gipasaylo ko pare. Pagkahuman gitagaan kog absolusyon sa maong pare. So maura na no, salamat kayo o God bless sa tanan. Ako istalwat, ako'y pagdumot nimo. Sa ubang mga CFD o ubang mga Katoliko nga di mo tuon ako mong gipasaylo ng daan. Walay problema na, welcome ta mo. Ano man, inyo man na, og normal ra pod nga mubati mo gingana. No? Normal ra pod nga mubati mo gingana. Kay nakasala mo pugi ko sa una. Ako mo po nang accepted. Kaya ako, dili po ko gusto mamatay nga ang moserbisyo nako dili pare mo na tinuod. Kung mamatay manggaling ko kay masakito na kay ko kinahanglan ang moserbisyo nako pare. Ug wala mawala sa akong pagtuo bisag pagmuwali kog again sa kalag nga mutuo gi kog kalag sukad pas una. So mao na mga igsuon og diri ra ko kutob og daghan salamat o God bless anyong tanan sa tanang dili mo tuon ako yun sa mukaon kag baboy bro dietary law mo na so diyor mong gunakon tay labot na so diri ra ko kutob mga igsuon og daghan salamat sa tanang di mo tuon ako welcome mo o wala ko magdumot ninyo inyo man ang katungod naaman tay freedom of expression. Salamat and God bless sa tanan o ginaot panta ang Diyos magauban kaninyo. O tapuson ko ni sa pagampo mga igsuon kay naditsong manato ni wata makampo in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father, thou art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from every evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Salamat mga igsuon, ug ako na i-discuss ang Mother of God puhon. Kay gikapoy po ko sa biyahe. Salamat and God bless.